Ilawom sa kainit, nasunog ang panit, naningkamot sa kangitngit. Nagtukod og nindot nga puloy-anan, bisan kami walay tarong kapuyan. Naghimo sa mga hagdanan para kamo makatikang padung sa kinatasan. Apan kami, padayon ania sa ubos nga bahin niining kalibutan. Lisod ang adlaw nga walay panganon. Sa kainit muramig mapagod. Bisan kami hugaw. Apan ang among kasing-kasing limpyo. Tungod nanginabuhi kami sa sakto. Mupahiyom bisan ang tiyan kay gutom. Ang among gitukod dili lang kini pader kun dili pangandoy. Dili lang kini trabaho kun dili halad. Halad para sa pamilya ug para sa kaugmaon.